Hello guys, good morning everyone for today's vlog guys. Maapay paghumana ako og Zumba guys. Sayo kay ko nagsumba 5:45 AM nagsumba ko guys. Kay unya kabalo na mo, unya dapat busy na si Manang. Dayon pagkahuman magpakaon ko sa iro. Dayon usa man akong buhok eh. Magpakaon ko sa kong iro taod-taod kay ang oras, apit na alas 7. Pero, di ta manghinaog ka ng bugnaw, guys. Kaya atong mga kamot dyan, atong mga kamot, muagi mo, kay singot kitag kamot, kay parte na itong keki ay kaganina, alas 5:40 o alas 5:45 bato. Parting keki ay natong sinumba diri sa sulod sa balay, guys. Maunang, dili ta manghinaw og bugnaw, manghinaw ta ato ang butangag init gamay nga igo pun makaya nato uyag hinaw pag humana tog pakaon sa tong ero. Karon guys, wala sa ko nagmilk, unya ra ko magmilk kay nag-inom ko og tea. Good for the health gyapon ni ang ato ang tea guys. Unya ra mi mag-herbal dapit kay di pa man mi mamahaw kay among tig pamahaw diri guys, dala na pa ni odto basta walay work si banana. So karon guys, akong mga earring naghulat na sa ilang pamahaw. To apa dito si piring. Oh, si piring. To si wakwak. Ang ako ang dudong gamay pod, otro pong gahulat. Nag-andam na kog pagkaon sa ako ang Inday Rosel ni Ara. Nagpalit mi kagahapon by one take one siya. Kang Inday Rosel ni sa akong Persian mo na akong ipamahaw sa iya karon guys. Awa kay dili man imo ha. Mao ni ato ang ipamahaw sa ato ang Persian today. Morning breakfast niya kay dili man na muna siya i-rice guys o nara on. Dili na muna siya i-rice kay kalibangaon na siya guys, sensitive siya tiyan. Rich man siya og stomach. Muna mabankrupt gid ta ani tungod sa iyaha. Pero okay lang kay maka-happy man sa dili makasad. O mainom sa taog tea. Te. Kape? Ka magte? Mura na mag-aas yata ng kape. Maniwang kag samot ani. Kasi yan. Nindot magsumba mabuntag ka din pahaway ka jud ayha ra magbasa. Manginaw ko ro matana ko ni tubig kay magkuan akong kamot. Akong bana o sayo sa buntag o nagkapri na. Hi guys. Violation di ko nimong buanga ka. Anong violation mo ka? Ikaw magiging magkapre ko. Ano? Wala pa. Ako sa ningot din ako ang tea guys, ay ko mo liho karon para mag-andam ko, mag-ready ko para breakfast ako ang mga 4 babies. Si Seloy, lami kay sudan, si Seloy Rosel. Ang iyahang name sa mga Persian guys is Duha, Rosel, Maricel, Rolly. Rolly, Maricel mo nang Rosel. Buloy. Unsa to? Seloy. Kay Boloy Maricel mo nang 2 names na ang among gihatag sa yaha. Usay matawag nako siya Rosel, usay matawag ko nako siya unsa to? Siloy. Limot na. Siloy mauna. So karon na naman ini nito kay nag-init si banana, magpakaon ako sa kong mga dugi kay say oras ga tan-awa daw. City. 43. 7:43. Na Marty. Dali oras sa oras oy. Magpakaon ako sa kong mga dugi guys. Dayon. Ini ako paning anong kay. Pwede man ni siya kaduhaan og kuan guys kay kato maning sa Japan. Japay Yoki. Yoki Japay.
Di ana ra na siya. Ani ara tika humulag sa Argentina kay di gyapon nimo imong dayon. Ibutang sa nako na dira. Ni ana sa nako guys kay ako sa ning tarungon diri ang banggera. Ang inyong manang nagsugod na og Zumba, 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 Zumba. Inday. Zumba, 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 Zumba. Inday. Day. Anong wa man ko nimo ubanik Zumba ganina, day? Dito jud kaning daddy ning tapa, day. Wa jud kaning kuan ako sa Zumba, day. Tapa jud kang daddy nimo, day. Inday. Nagminal di ka na po si Inday. Ay, napainin ni tubig. Ako na ibutang dito. Ano man banginaw? Mana, nagbutang na ko dito. Ang gamay. Pwede na. Hoy. Ang anak ko gamay. Karon guys, magpakaon ako sa kuang dogi kay naanak koy para hinaw sa akong kamot para dili ta madaot sa atong kamot. Manghinaw ta diretso nga gikan ta nagpasingot. Oh, init-init. Pwede rin kasi. Man na magkakaon po, tre. Ay, pering. Ang kaon naman niya si pering ring. Pero mag-fish ra gini siya. Dili gini siya kuan og lain sa daan kay. Uy, busog na ba ni siya. Ay, sayo na ko ni siya gipakaon man. Kay, bisag mulayas na po dayon ba. Yung magkaon mo tong itagaan na po siya daan. Kay mulayas na po dayon siya, guys. Tagul! Nagkuan ko ba? Nag-vlog ko! Sabaan ka na siya ba? Ituyo yun na niya. Mag-vlog ka. Nara. Dayon, hinaw-hinaw og ini nito bay para di magkurog-kurog ang kamot. Na. Ikakasal ka na. Iwan na ako nag-iisa. Wala pa. Sayong gud po ng limpid anak sa gawas ka ganina kay. Sayong pizza nanda. Pagmata na ko mga alas 5 kapinan, anong pamilya? Hindi na banggat. Naa. Murag ihatong tingo ganina. Thunder. Ay, anak da ito, oh. Kwarta. Ayuda. Maru. Ay, tura mo, oh. Dili na mga ano-ano. Oh, wakwak, tiger. Pere. Ay, nasi Pering. Ay, nanaan naman. Iyaha ang tawon, oh. Ano, imawak ko. Sudanin niyo lami kaayo. Guys, akong mga iro guys. Ganahan pud sila ani guys, mo ni pasudanon pud ako sila ani pagkaon ni Rocel. Imbis mga pangkiti mo kaon pud sila. Lami kilang kaon guys. Sige na lang pasudanon na lang nako sila ani.
siya. O, sa muka naman kay ka. Hala, di naman ni maayo mo hapiring. Kung ano naman kagao, sa muka naman kagaayo. Di na maayo imong gihimo ha. Reng. Dili na. Bad na kakaayo ha. Mudara na ka ha. Dali ara sa oras guys. Kaya alas 7 naman dayon. Hawa, piring hawa. May kuha si piring may kaysa mukhang may guot sa mutiri may. Ito na lang ko yung pagkawan niya. Ano to? Ang saman? Ano yun? Pura o yatag. Ano yung plato? Pura, gibutang ako dito. Hawa, piring! Ganito yung pagkawan niya? Ayaw! Kato ba? Kato yung plato. Uy, managyan ng... Tungod sa tiyan ni Kwan o. Bakwak. Isa di mahurot ni Boots. Iana lang sa anak ko kay sayang. Sayang guys, nasa anak ko siya daghanan og hatag kay masayang ba dapat unya. Dili niya hot doon kay sayang kay mahal kaayo ba yaning bugasa. Hindi lang sa anak ko daghanan kay kuan. Yung binlan. Oy, akong siloy. Aman tong plato ani isa kay. Moy ko ikuan siloy. Pagilom ra gud na imong baba dagol. Gigutom na si Bots. Ikadua, kagabi guys, si Bots kana ko ang among husky. Ikadua na ko nagitagaan kagabi guys kay nakulangan. Kung gabi daghanog may ko akong ihatag sa iyaha kay mahurot man gyud guys pero mabuntag dili kayo siya mukaon. Mukaon siya guys magabi. Ay, siya gamay na mo. Tangkiti. Ano siya na pagkiti ka? Lagi wala pa gyud mo magtimpla. I-mix na to kay juicy kay siya dagan siya sabaw. Tanaw na ko ni siya Shopee bisag barato ra ni. May banda. Okay, nakilala ko na. Okay, ganung buy one take one ra sa kuan. Aspirin. Dagol. Oh, wait lang dagol, wait lang. Bakit plato ni kuan mo? Ni. Ni piring. Okay, luto na. Ayo. Ito lang, kwarto ko. Alright guys, ako na silang git andaman. Wala kayo sabaw ron ang gabi dagan og sabaw kanay na lang og sabaw inyong unan. Wait lang dong, kaon lagi karon dong.
Nakaandam na ko silang pamahaw, guys. Inday. Uy. Uy, kamot ko pag lumot yung inahan. Kahulat, magbuang. Pangalan di ano niya kay Dudes. Panguit sa kung kuan si Dagul guys, di ka hulat si Dagul. Oh, ako anang ipanghatag nila isa-isa. Dagul. Dudong gamay. Inday. Iting nam. Hey, thank you Lord. Dumana sila kaon. Kami na po sa kong banana. Unya tapi. Unya rami mo kaon guys. Hayo pa mana. Si banana, humana na niya kape. Matulog na siya balik. Si banana guys. Bisan pag ikatulog na mga pi. Makatulog ra na siya. Normal ra na siya ang kape guys. Di pariyan ako guys, magkape ko guys, magbuntag ako matagasiga, di ko tulog. Pero siya, san pag ikapila na siya mga pi, makatulog man siya guys. Apa kay kape? Apa? Kumatay siya. Mimintang na ibudbud karon ba? Lami kay ka og budbud. Guys, galami kay mukaon og lah. Kanang budbud. Siloy, porto ga. Ha? Siloy. Si Siloy ay oh tagaan na ko na. Porto. Kani guys, ako ang Rosel. Kani ako ihatag ta. Nahurot ba ka ng ambot? Binan lagi niya gamay lagi. Ay sorry. Ihatag na ko ni ko ani. Ara guys, sa ako ang Rosel na Persian. Tanaw na ko ni sa Shopee guys. Gakabarato ran sa Shopee kay ngano mang buy one take one sa best friend. Ihurot na ako niya kay kung di niya mahurot karaon niya na po niya. Mura man ni siya atay may. Sukan ni sa. Haman. Unsa naman taw ni si kuan ay? Parang siya na rin. Kanon na lang nagkatpod. Okay, nahawas ang kuan ana. Adto na to si Rosel guys. Dirim na mo napakanon si Rosel sa kwarto guys kay ngano. Ilugan man gud na siya o Rosel. Ganahan siya guys, ganahan kay siya. Ganahan kay siya guys. Ako siyang atangan kay para mahurot yun niya og kaon guys. Diri ko pa makita ba ko. Atangan siya guys. Iana na to dito para oh ana. Sige it. Kaon siya guys. Dara yung pagkaon guys. Oo. Hutda ha. Hutda. Dito ato bang oh para makita kanilang guys. Ana oh. Ana ato bang ana. Oh ana. Kay para makita kanilang guys nga nag-eat ka. Guys. Pero buyag na kay siya lawas guys. Sa una guys. Wag abot ani niya. Baby pa nagamay pa na siya guys. Kuan pa siya ato. Diri man ko na siya sa mua guys. Is ang kuan pa lang siya ato. 2 months kapin. So gamay pa siya guys. Gana pa jud siya. Naasa ko ang mga vlog guys. Ako siyang giligo. Gamay titoy pa kay siya. Nya kay maayo man kaayo ko maatiman guys. Ug mga for babies. Muning na ingon ani siya guys kadako karon. Kani siya.
Dili na iyang balhibo guys, lawas gini niya, nipis na iyang balhibo guys, gigipamutlan ako na iyang balhibo kay grabe na kay kabaga. Kanang mura na siya og kanang dabyana lang tawon mo nung akong gipangguntingan guys, akong gipang nyam ni siya shape nga gamay, ako ang gikuan gamay iyang balhibo pati diri dapit sa iyang lubot kay yang malibang siya ang iyang ita mukuan. Di mao to nga akong gipangguntingan dayon og mukuan pud siya guys. Ug magdumi pud siya guys. Ako ang hugasa ng ihang kuan kay para limpyo gid siya guys. Unya dapat ako ni siyang liguon kay di pa man ko pwede maghumol og kanang tubig nga bugnaw guys kay nagpasingot ko gaganina pati na akong sayo-sayo di sa mong sala nagsumbak ko sumon dili sa jud ko pwede mogunit og kanang mga tubig nga bugnaw kay magmulmul akong kamot. Unya ra jud ko magunit mga pila ka oras ana mga alas 10 siguro sa buntag ana pwede na akong mogunit o alas 9. Pwede na kay nakapahoy na akong nagkuan na ako ang mga dugo sa kaugatan. Kaganina morning time nagkuan min duha guys para sa mo ang reels. Dayon si Bots unya na pud ako to ikuan si Bots unya para na ako ikuan sa reels og TikTok. Amot pwede ba ka na i-upload ang reels to TikTok? Try na ako. Lami. Kanan ra ka palangga kay mami daddy no. Sila man tanan guys palangga na mo. Din kanilang siya guys ginaatiman na mo ni siya guys kay naamang guni siya kapansanan guys iyang liog magana-ana ba mura bitaw katubitang decoration sa sakyanan guys nga ibutang nimo na ang ang dog sa tubangan magana-ana nampoy kuan na iri nga magana-ana o ana pero karon okay na iyang liog guys kay sukan nagkatubo siya nagkadako siya di atiman po na magmaayo moro na okay na iyang liog dili na jud kay lihok mo kuan siya pero ana na lang ba di bitaw para itong bag-o pa siya diri nga magana-ana guys mura siya katong decoration gud sa sakyanan magana-ana iyang liog kay karon okay na iyang kuan liog dili na gid siya as in nga gikuan po nako siya og kaning kuan diri o kato iyang decoration nga iyang necklace diri kay ingon akong bana kuan daw kay para dili mo lubong ang iyang dinhi o kay para sa ko ang husky karon lubong iyang diri kay gikuanan na mo og kato iyang katong para sa iyang liog. Unya lisod po gamotong kuaon guys kay magbugno man to sila ni dagol so di gito na mo makuha kay kung mamotong kuan kung magbugno silang dagol maglisod ko og kanang kuan kanang ulam nilang duha motong dito ra to. Tarong nagkaon. Kani si Siloy guys, si Siloy Rosel, dili ni siya hakog guys kay magkaon na siya guys. Kana iyahang kuan labon na magtan-aw niya magtapok ang ako ang mga perbis mga perbibis sana maglantaw siya magkaon. Tagaan man ako sila tanan guys. Pero kani laging kani nga tong mga dugidos kay mga dagko kay nagkaon paspasag kaon kay para tagaan na pod. Mo niya kani siya mabinlan man gyud ni siya kay hinay kay mo kon para karon o hinay kay siya mo kaon o di mabinlan jud. Tan-on niya guys nga gitapukan siya sa iyahang mga igsuon guys. Iyahan ng binlan or kaahan mukaon na siya guys puno ni iyang baba iwilik na niya mo mukatag ang kanang mga gipangkaon niya mga wisik mao di panganon sa iyang mga igsuon dili siya dalo then iyang binlan iyang plato guys pagka pag humanig kaon mabinlan iyang plato mo tan-aw na siya nako ana subot pa sabot pang tagaan ako iyang mga igsuon mo ana guys buotan kay ni bright kay ni siya nga kuan bright kay ni akong Rosel. Maglantaw ko ani sa Shopee unya kay baka barato ra ni sa Shopee guys kay may 1 tikwan ra man siya sa best friend so maglantaw ko ani sa Shopee kay baka daay mas barato dito. Dili man makita imong nawong sibog diri gamay ana. Ana kay para maklaro kanilang guys. Okay, fans ra ba kanilang guys? Dagan kay may viewers ako ang YouTube guys. Ang viewers namo sa YouTube nako is 52k. Pero wala ko'y ads ato tingala ko wala ko'y ads niya ako ang YouTube po karon guys ang akong subscriber dili na siya mo up wala na kanang dili na mo dako ang ako ang mga subscribers tingala ko di ako pa na i-check akong YouTube mahadlok man ko magkubi-kubi guys kay baka na ako'y makubi hinuon nga makuan hinuon siya na impas mangutana pa ko sa kong mga nakaila nga mga vlogger guys ug unsaon to ako pong violation sa ko ang Facebook account wala pa po na ko na iris guys kay sa kabisi man good. Unya siguro maadto mi ay mga ligo man daig dagat unya oy. Ako mga igsuon to ana siguro to sila.
Ako ang manghud lang guys, among kamanghuran, ang gusto niya maligo is next week pa sa Domingo kay ugma maabot ilang sakyanan kay nagpalit sila bag-o nga sakyanan katong minivan. Kay ang ilang Innova gibaligya nila nagpalit sila minivan kay para na sila magamit nga pang kumpra, pang lakaw, pero mupalit gid sila og brand new car guys, pero dili pa karon kay kana mo akong manghud magtigom na siya daan ayha siya mo kuan. Kay mo daw siya dako-dako para gagmay na lang ilahang every month nga mabayaran mo tong ilang gipalit karon ang kanang minivan kay gi-cash man na nila 200 kapin. Makaya raman po nila og cash kay kana kung manghud guys kuripot kay na may tigom unang mapalit napakapalit sila og sakyanan og ang halin po silang Innova mo gi anak po niya may kay mo ang kwarta ba mo gunit mo nang pesa minivan karon daw to nila makuha mo tong gusto nila makiligo sa next week unya akong makaning magulang na ko usa gusto na man gid sila maligog dagat so mutong nangaligo sila kami karon ani tag-on paninamo og makaapas wami kay kanang akong banana guys ug Lunes na manggod guys luoy kaayo kapoy kay ang lawas man basta Lunes sayo ba kay na sila nya magmurag mag-travel uy nang ni ana nagkaabante naman baka makuan sila guys kanang mag-travel ba. Unya guys kay taas man ang ato ang video. So diri ra tataman guys. Salamat sa pag-like, share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok reels. Og thank you so much sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa walang sawa nga nag-subscribe. Thank you everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.